a fruitful visit. Kini ang pamahayag ug paghulagway sa Japanese National ug ulo sa Organizational for Industrial, Spiritual and Cultural Advancement or OISCA Philippines nga si YUKIHIRO ISHIBASHI. Human mituyo kini og bisita sa probinsya sa Misamis Oriental niadtong adlong Biyernes, Marso 19, 2021. Mga lugar nga iyang gibisitahan partikular sa Querejeros Farm sa Patag Upol ug sa Silkworm Rearing House sa Misamis Oriental Provincial Agriculture Development Complex kon MOPAD-C sa Anii lungsod sa Claveria. Mismong sila si Provincial Agriculture Conpagro Head Apollo Pacamalan, uban ni Committee on Agriculture Chairman Board Member Frederico ug Sericulture Coordinator Rose Susan Lacuebla ang naglibot suroy sa halangdong bisita sa nasangpit nga mga lugar. Lakip sa miduyog sa tour sila Misamis Oriental Department of Science and Technology Provincial Director Jonlyn Lovena Ruiz ug Philippine Textile Research Institute Station Chief Cheryl Lopez nga nahimuta ang buhatan og pasilidad sa may Kalingagan, Villanueva ning probinsya nga maoy nakapasamot nga nahimong memorable ang pagbisita sa OISCA Philippines Head. Isip usa ka non-government organization kon NGO, gipaabot ni ISHIBASHI nga ilang gikinahanglan ang kanunay nga suporta gikan sa LGUs hilabi na gyud sa provincial government. Iyang nalantaw kung unsa klase nga pagdumala ang liderato ni Governor BAMBI Imano. They are very cooperative with our activities of OISCA, so I'm very happy and satisfied with the performance of the staffs of government, at the same time cooperation of the community people of Misamis Oriental. Tumong sa maong pagbisita nga mahatagan katumanan ang mga importanteng lakang ug plano alang sa pagpalambo sa natad sa silk industry dinhi sa probinsya. Gani man, human nga personal masuta sab ang mga pasilidad, misaad og gisiguro ni ISHIBASHI nga mabutangan og water tank sa Querejeros Farm Patag ug mugahin dugang pondo balor 440,000 pesos alang sa laing upat ka mga silkworm rearing houses nga mamahimong dugang sa dunay 5 ning kasamtangan nga gipanag-iyahan ubos sa pagdumala sa pagamhanang probinsya. Governor Emano to Mr. Pacamalan, he is very much interested in the development of sericulture project by himself. At the same time, for the province, OISCA can trust his performance and statements. The present project will be finished next March, 1 year more. But as in my capacity and as my position, I want to expand the project with Misamis Oriental. Nahisgutan sab sa maong pagbisita nga dunay mahitabong pagbansay o training sa umalabot bulan nga panguluhan sa OISCA trainers alang sa paghimo og mga cocoon framing nga galamiton sa silk processing aron maka-prototype na gilayo niini ang probinsya nga hugot kining giuyunan sa amahan sa lalawigan. Dako ang kalipay ni Governor BAMBI nga mahatagan na sa bugdugang panginabuhian ang mga mag-uuma sa probinsya tungod sa daghan pang mga proyekto mahitungod na sa natad sa agrikultura. Mabati na mismo gikan sa pamahayag sa halangdong bisita nga walay duda nga kasaligan ang liderato sa gobernador. Maoy rason nga maingganyo ang nagkadayang investors nga mubuo og puhunan dinhi sa lalawigan. Kauban si Benboy Bagyan sa kamera, ako si Lambo Regian Maygay. Alang sa limpi og matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.